So guys, mayong gabi kanyong tanan diha, nakapanihapon na ba ang tanan o wala pa mo kapanihapon diha, naglungag pa mo, hala paglungag na mo diha. Kung kisa to'y walay kahoy diha, pahala pangahoy mo diha. Kung kisa to way tubig la, hala pagkahos mo diha tubig. Karon aniya na pug ko dire sa akong kwarto. Nay usa ka babae dire nga walay naong. O gyatsi to na siya kay giabugan kay nanghabwa mo guni siya og sa iyang mga sanina guys. Kay nag-order na siya og cabinet. Tanawa guys. Nindot kay ang cabinet gihimo guys kay mura ra gid siya og kanang laminated ba kay tungod sa klase nga ipalit niya nga plyboard o kanila yung palita nga klase nga plyboard kay na di na kinahanglan pag imong pintal-pintalan pwede ra imong barnis-barnisar para musinaw sama kasinaw sa imong mga aping diha. Tarunga sa tao na imong pagpikoy dugaya nimo niya unsa naman ka nagduwa-duwa naman ta nibalik ka bata o nga nagduwa-duwa naman ka nimo sinina ay unsa kung tago-tago nga mauwa man ka ano mauwa man taong ka kabaga ni mugnaw. Joke ra naman yan joke ra na guys ha ala ni seryosohan ninyo kay kani usa ambot ani nagduwa-duwa naman na siya kadugay mahuman ba niya oy paspasin ha ana ra guys. Bye!